Morning guys, morning. Magkuhan ko karon ang mga laba. Magsalod sa akong tubig. May pagkabuntag pa. Alas 3 pa pasado. O, lang yung mga saluran. Hinay mo kayang tubig guys. Ay, hinay kayo sa matanan. Muna mo kuhanan na para pang kilis. Hinay kayo. At doon sa nato ha. Doon sa nato guys. Kay buntag na. May laging agas pa. Morning, may buntag pa. Ay, alas 3 pasado pa. Magpasigar ako suga. O, mananang kamay ng mga kuhan guys ka ng labunon. Apa o, daghan o. Pala ginahikay kay tungod sa ang tubig. Tanaw sa nato dali ha. Wala na di ang gas guys. Ngit kaayo. Akong pasigaon sa ang suga. Grabe guys. Oh, wala agas. Magbomba pa ako karon. Nagkayamukat pa na guys sa may bunta. Nagkayamukat pa na. Pananga akuan mga brief ako karon. Gugot pa lugar. Tindahan gamay na sulod mingaw. Ayo. May buntag, mga papa ko. Ako labunon guys ko. Alaba mo ko gahapon. Mga gamay. Karon na po. Nagkayamukat ako. May buntag.